Oh, nastambok. Ha. Unsa kay pakitkit niya nako ron. Ha. Okay, mga kabisdak. Good day. Oh, sa Tagalog ba? Tatay. Abduhanan nga. Yanta sa auto. Ha. Baling buruta. Oh, baling buruta. Baling likia. Oh. Oh. Ni, onay mga gagmatoy pa. Oh. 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 Okay. Magtrabaho sa ta. Magtrabaho. Okay.
Okay. Humana. Igapo. Maglimpyo na po ta. Okay. Maglimpyo na po ta. Anabolic beats. Okay. Humana. Murag itilaan. Oh, ha. Oh, mo na yung mga taga sugdila sinaw lagi agyanta. Nice. Shout out sa mga bayot. Dakhan na ta.